Dalaygon ang Dios, mga igsoon, mga higala, sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, ako mong giimbitar aron sa pagpaminaw sa pagbasa sa pulong sa Dios sa mga patotoo o sa atong Ginoong Hesukristo pinagi sa iyang mga pulong kung ang giunsa niya sa guide sa pagtil ang mga iyang katawhan sa nahunang panahon o sa daang tugon o ang iyang gahom, pakita iyang gahom ug ang iyang pagka-Dios. Praise the Lord, hallelujah. Iyang kaayo, mahigugmaong kalulot sa Dios sa kinabuhi sa mga tao nga iyang gipili. Unsa ang ah, unsa ang kapahayagan sa Dios para kanato sa atong kaugalingong pagkinabuhi, atong kaugalingong pagsunod kaniya sa atong panahon. Praise the Lord. Kapitulo 26, santod sa Kapitulo 30, atong basahon ang libro sa ikaduhang kronikas. Praise the Lord. So nag-ingon din og gikuha sa tibuok katawhan sa Huda si Uzias nga may napulo og 6 ka tuig ang panuigon ug gihimo siyang hari ilis sa iyang amahan nga si Amasias. Iyang gitukod ang Eloth ug giuli kini sa Huda sa human niana ang hari natulog uban sa iyang mga amahan. Napulo og 6 ka tuig ang panuigon ni Uzias sa pagsugod niya paghari ug siya naghari sulod sa kalim-an og 2 ka tuig sa Jerusalem. Ug ang ngalan sa iyang inhan mao si Jecoliah sa Jerusalem. Ug iyang gibuhat kadtong matarong sa mga mata ni Jehova sumala sa tanan nga gibuhat ni Amasias nga iyang amahan. Ug nagpadayon siya sa iyang kaugalingon sa pagpangita sa Dios sa mga adlaw ni Zacarias nga may salabutan sa panan-awon sa Dios. Ug sa kadugayon nga siya nangita kang Jehova, ang Dios naghimo kaniya nga mauswagon. Praise God. Ug siya miadto og nakigubat batok sa mga Filistihanon ug gilumpag ang kuta sa Gath ug ang kuta sa Habnia ug ang kuta sa Asdod ug iyang gitukod ang mga syudad sa kayutaan sa Asdod ug sa mga Filistihanon. Ug ang Dios mitabang kaniya batok sa mga Filistihanon ug batok sa mga Arabianhon nga nagpuyo sa Gurbaal ug sa mga taga Meonim. Ug ang mga Amonhanon na nagbuhis kang Uzias ug ang iyang ngalan nabantog ngadto sa halayong dapit bisan ngadto sa alagianan sa pagsulod mo sa Ehipto kay siya nagtubo sa pagkamakusganon gayod. Labot pa gitukod ni Uzias ang mga tore sa Jerusalem sa nasikuhang ganghaan ug sa walog nga ganghaan ug sa likuanan sa kuta ug gikutaan kini. Ug siya nagtukod og mga tore didto sa kamingawan ug nagbuhat sa daghang mga atabay kay daghan siyang panon sa baka sa kinaubsan nga yuta usab ug sa kapatagan. Ug siya may mga mag-uuma ug mga magbalantay sa kaparasan sa kabukiran ug sa mga mabungaon nga mga kaumahan kay siya mahigugmaon sa pagka mag-uuma. Labot pa si Uzias may usa ka kasundaluhan sa mga tawo nga iggugubat nga nagagula sa pagpakigubat sa pinanon sumala sa gidaghanon sa ilang pag-ihap nga gihimo ni Jehiel ang kalihim ug si Maasiyas nga punoan ilalom sa kamot ni Hananias usa sa mga kapitan sa hari. Ang tibuok nga gidaghanon sa mga pangulo sa mga balay sa mga amahan bisan ang mga tawong maisog may 2,000 ug 6 ka gatos. Ug ilalom sa ilang kamot mao ang usa ka kasundaluhan nga 3 ka gatos kalibo ug 7,000 ug 5 ka gatos nga nakigubat uban sa dakong gahom aron sa pagtabang sa hari batok sa kaaway. Ug si Uzias nag-andam alang kanila bisan alang sa tibuok panon mga taming ug mga bangkaw ug mga salukot ug mga sapot nga hiningbis ug mga pana ug mga bato nga igsasaplong. Ug iyang gihimo sa Jerusalem ang mga makina minugna sa batid nga mga tawo nga igabutang sa mga tore ug ibabaw sa mga tore sa mga pamag-ang diin himoa ang mga pagpana ug mga pangbuno sa mga bato ug ang iyang ngalan nabantog sa bisan diin kay siya gitabangan sa katingalahan gayod nga paagi hangtod nga siya nalig-on.
Apan sa lalig-on na siya ang iyang kasing-kasing nagmapahitas-on. Mao nga siya naghimo sa mangil-ad ug siya nakalapas batok ang Jehova nga iyang Dios. Kay miadto siya sa templo ni Jehova aron sa pagsunog sa insyenso ibabaw sa halaran sa insyenso. Ug si Azarias nga saserdote minunot kaniya ug uban kaniya ang kawaluan ka saserdote ni Jehova nga mga maisog nga tawo. Ug sila mingsukol kang Uzias nga hari ug ming-ingon kaniya, kana dili katungdanan nimo Uzias ang pagsunog sa insyenso kang Jehova, kundi sa mga saserdote ang mga anak lalaki ni Aaron nga gipanggahin alang sa Dios sa pagsunog sa insyenso. Gumula ka gikan sa balaan nga puloy-anan kay ikaw nakalapas dili ka na alang sa imong kadungganan nga gikan kang Jehova nga Dios. Unya si Uzias nasuko ug siya may usa ka insensaryo diha sa iyang kamot aron sa pagsunog sa insyenso. Ug samtang nga nasuko pa siya sa mga saserdote, ang sanla migula sa iyang agtang diha sa tubangan sa mga saserdote sulod sa balay ni Jehova tupad sa halaran sa insyenso. Ug si Azarias ang labang saserdote ug ang tanang mga saserdote mingtan-aw kaniya ug tan-awa siya may sanla diha sa iyang agtang ug ilang gipagula siya sa pagdali gikan didto. Oo, siya gayud ang midali pagula tungod kay si Jehova naghampak kaniya. Ug si Uzias nga hari mao'y usa ka sanlahon hangtod sa adlaw sa iyang kamatayon ug nagpuyo sa usa ka linain nga balay tungod kay usa man ka sanlahon kay siya giputol gikan sa balay ni Jehova. Ug si Joatam nga iyang anak nga lalaki mao'y nagdumala diha sa balay sa hari nagmaghuhukom sa katawhan sa yuta. Karon ang uban sa mga buhat ni Uzias sinugdan og katapusan gisulat ni Isaías nga manalagna anak nga lalaki ni Amos. Busa si Uzias natulog uban sa iyang mga amahan ug ilang gilubong siya uban sa iyang mga amahan sa patag nga lubnganan nga ila sa mga hari kay sila ming-ingon siya usa ka sanlahon ug si Joatam nga iyang anak nga lalaki naghari ilis kaniya. Praise the Lord. Kapitulo 27. Si Joatam may kaluhaan og 5 ka tuig ang panuigon sa pagsugod niya paghari ug siya naghari sulod sa 16 ka tuig sa Jerusalem. Ug ang ngalan sa iyang inahan mao si Jerusa, anak ka babae ni Sadok. Ug iyang gibuhat kadtong matarong sa mga mata ni Jehova sumala sa tanan nga gibuhat sa iyang amahan nga si Uzias. Apan siya wala sumulod sa templo ni Jehova ug ang katawhan nagbuhat pagayod sa mangil-ad. Iyang gitukod ang sa naibabaw nga pultahan sa balay ni Jehova ug sa ibabaw sa kuta sa Ophel. Siya nagtukod og daghan kaayo. Labot pa siya nagtukod sa mga syudad sa kabungturan sa Huda ug diha sa mga kalasangan. Siya nagtukod sa mga kastelyo ug mga tore. Siya nakig-away usab batok sa hari sa mga anak sa Amon ug midaog batok kanila. Ug ang mga anak sa Amon minghatag kaniya sa maong tuig usa ka gatos ka talento nga salapi ug 10,000 katakos nga trigo ug 10,000 katakos nga sa sibada. Sa maong gidaghanon ang mga anak sa Amon minghatag kaniya sa ikaduhang tuig usab ug sa ikatulo. Busa si Joatam nahimong gamhanan tungod kay siya nagpahamutang sa iyang mga dalan sa atubangan ni Jehova nga iyang Dios. Karon ang uban nga mga buhat ni Joatam ug ang tanan niyang mga buhat ug ang tanan niyang mga gubat ug ang iyang mga dalan. Aniya karon sila nahisulat sa basahon sa mga hari sa Israel ug sa Huda. Siya may kaluhaan og 5 ka tuig ang panuigon sa pagsugod niya paghari ug naghari sulod sa 16 ka tuig sa Jerusalem. Ug si Joatam natulog uban sa iyang mga amahan ug ilang gilubong siya didto sa siyudad ni David. Ug si Akas nga iyang anak nga lalaki naghari ilis kaniya. Kapitulo 28. Si Akas may kaluhaan ka tuig ang panuigon sa pagsugod niya paghari ug siya naghari sulod sa 16 ka tuig sa Jerusalem. Ug wala niya buhata kadtong matarong sa mga mata ni Jehova sama kang David nga iyang amahan.
Kundili siya naglakat sa mga dalan sa mga hari sa Israel ug naghimo usab sa mga tinunaw nga mga larawan alang sa mga Baal. Labot pa siya nagsunog sa insyenso didto sa walog sa anak nga lalaki ni Hinom ug gisunog ang iyang mga anak sa kalayo, sumala sa mga dulumtanan sa mga nasod. Oh my goodness. Nga gihinginlan ni Jehovah gikan sa atubangan sa mga anak sa Israel. Praise the Lord. Hallelujah. Ug siya mihalad og nagsunog sa insyenso sa hatag-as nga mga dapit ug ibabaw sa kabungturan ug sa ilalom sa tagsa-tagsa ka malunhaw nga kahoy. Busa si Jehovah nga iyang Dios nagtugyan kaniya ngadto sa kamot sa hari sa Syria ug ilang gidaog siya ug nagdala gikan sa mga iya sa usa ka dakong panon nga mga binihag ug gidala sila ngadto sa Damasco. Ug siya usab gitugyan ngadto sa kamot sa hari sa Israel nga midaog kaniya sa usa ka dakong kamatay. Kay si Peka nga anak nga lalaki ni Remalias nakapatay didto sa Huda sa usa ka gatos ug kaluhaan ka libo sa usa ka adlaw. Silang tanan mga taong maisog tungod kay ilang gitalikdan si Jehovah, ang Dios sa ilang mga amahan. Ug si Zikri usa ka gamhanang tawo sa Efraim mipatay kang Maasiyas nga anak nga lalaki sa hari ug ang Azrikam ang magbubuot sa balay ug ang Elkana ikaduha sa hari. Ug ang mga anak sa Israel na nagdala sa binihag nga gikan sa ilang mga kaigsuonan duha ka gatos ka libo, mga babaye, mga anak nga lalaki ug mga anak nga babaye. Ug mingdala usab sa daghan nga mga inagaw gikan kanila ug gidala ang inagaw ngadto sa Samaria. Apan usa ka manalagna ni Jehovah didto, kan sa ngalan mao si Obed. Ug migula siya aron sa pagtagbo sa panon nga miadto sa Samaria ug miingon kanila, ania karon tungod kay si Jehovah ang Dios sa inyong mga amahan nasuko batok sa Huda. Iyang gitugyan sila nganha sa inyong kamot ug inyong gipamatay sila uban sa usa ka kasuko nga milanog ngadto sa langit. Ug karon kamo nagtinguha sa paghimo sa mga anak sa Huda ug sa Jerusalem nga mga ulipon nga hari ug mga ulipon nga babaye. Ug mga amin. Ug karon nagtinguha sa ug karon kamo nagtinguha sa paghimo sa mga anak sa Huda ug sa Jerusalem nga mga ulipon nga lalaki ug mga ulipon nga babaye alang kaninyo. Apan wala ba diha kaninyo'y mga kalapasan sa inyong kaugalingon batok kang Jehova nga inyong Dios? Busa karon patalinghugi ako ug ipadala balik ang mga binihag nga inyong nabihag gikan sa inyong mga kaigsuonan. Kay ang mabangis nga kaligot-kot ni Jehova ana ang kaninyo. Unya may pipila sa mga pangulo sa mga anak sa Efraim, si Azarias anak nga lalaki ni Johanan, si Berekias anak nga lalaki ni Mesilemoth, ug si Ezekias anak nga lalaki ni Salum, ug si Amasa anak nga lalaki ni Hadlay. Nanindog batok kanila nga nangabot gikan sa gubat. Ug miingon kanila, dili kamo magdala sa mga binihag nganhi kay inyong gitinguha ang makahatag kanamo sa usa ka kalapasan batok kang Jehova aron sa pagdugang sa among mga sala ug sa among kalapasan. Kay ang among kalapasan dako ug may mabangis nga kasuko batok sa Israel. Busa gibiyaan sa mga taong mahinagiban ang mga binihag o ang mga sinakmit sa atubangan sa mga prinsipe ug sa tibuok nga katilingban. Ug ang mga tawo nga gipanghisgutan sa ngalan mingtindog ug gidala ang mga binihag ug gikan sa mga butang nga inagaw gisul-oban ang walay sapot kanila ug gipabistihan sila ug gipasapinan sila ug hatagan sila sa pagkaon ug pag-inom ug gidihugan sila ug gitungtong sa mga asno ang mga maluyahon kanila ug gidala sila ngadto sa Jericho, ang siyudad sa mga palma ngadto sa ilang mga kaigsuonan. Unya sila namalik ngadto sa Samaria. Niadtong panahona si Akas nga hari nagpadala ngadto sa mga hari sa Assyria sa pagtabang kaniya. Kay ang mga Edomhanon ming-abot pag-usab ug mingdaog sa Huda ug nakadala og mga binihag. Ang mga Filistihanon usab mingsulong sa mga siyudad sa kapatagan ug ang sa habagatan sa Huda ug nagkuha sa Beth-Semes ug ang Ahalon ug ang Jeridoth ug ang Soko lakip ang mga lungsod ni ana.
ug ang Timna lakip ang mga lungsod niana, ang Gimzo usab ug ang mga lungsod niana ug sila mingpuyo didto. Kay gipaubos ni Jehova ang Huda tungod kang Akas nga hari sa Israel, kay siya naghimo sa kagawian nga pagpatuyang sa Huda ug nakalapas og dako gayud batok kang Jehova. Ug si Tilgat-Pilneser nga hari sa Assyria miadto kaniya ug nagpaguol kaniya apan wala magpabaskog kaniya. Kay gikuha ni Akas ang usa ka bahin gikan sa balay ni Jehova ug gikan sa balay sa hari ug sa mga prinsipe. Gihatag kini ngadto sa hari sa Assyria apan kini wala makatabang kaniya. Ug sa panahon sa iyang pagkaguol, siya milapas pagayod batok ang Jehova, kining maong hari nga si Akas. Kay siya naghalad sa mga Diyos sa Damasco nga mingdaog kaniya ug siya miingon, tungod kay ang mga Diyos sa mga hari sa Syria mingtabang kanila. Tungod niini ako magahalad kanila aron sila motabang kanako apan sila mao ang nahimong kapildihan niya ug sa tibuok Israel. Ug gitigom ni Akas ang mga sudlanan sa balay sa Dios ug gidugmok ang mga sudlanan sa balay sa Dios ug gitakpan ang mga pultahan sa balay ni Jehova ug gihimuan siya og mga halaran niya sa tagsa-tag sa kasuok sa Jerusalem. Ug sa tagsa-tag sa kasyudad sa Huda, siya naghimo sa tag-as nga mga dapit aron sa pagsunog sa insyenso ngadto sa laing mga Dios ug naghagit sa kasuko ni Jehova ang Dios sa iyang mga amahan. Karon ang uban sa iyang mga buhat ug ang tanan sa iyang mga dalan sinugdan og katapusan ania karon sila nahisulat sa basahon sa mga hari sa Huda ug sa Israel. Ug si Akas natulog uban sa iyang mga amahan ug ilang gilubong siya didto sa syudad bisan sa Jerusalem. Kay wala nila dad-a siya ngadto sa mga dugnanan sa mga hari sa Israel. Ug si Hezekias ang iyang anak nga lalaki naghari ilis kaniya. Kapitulo 29. Ug si Hezekias nagsugod paghari sa may kaluhaan og 5 ka tuig ang iyang panuigon ug siya naghari sulod sa kaluhaan og 9 ka tuig sa Jerusalem. Ug ang ngalan sa iyang inahan mao si Abiya, anak nga babaye ni Zacarias. Ug siya nagbuhat niadtong matarong sa mga mata ni Jehova sumala sa tanan nga gibuhat ni David nga iyang amahan. Siya sa pahaunang tuig sa iyang paghari sa nahaunang bulan, iyang giablihan ang mga pultahan sa balay ni Jehova ug gipaayo kini. Ug iyang gidala sa sulod ang mga saserdote ug mga Levihanon ug gitigom sila pagtingob sa halapad nga dapit sa silangan. Ug miingon kanila, patalinghugi ako kamong mga Levihanon. Karon balaanan ninyo ang inyong mga kaugalingon, balaana ang balay ni Jehova, ang Dios sa inyong mga amahan, ug ipagawas ang kahugawan gikan sa balaang dapit. Kay ang atong mga amahan na nagpakalapas ug na nagbuhat ni atong dautan sa mga mata ni Jehova ang atong Dios ug mingsalikway kaniya. Ug gilingiw nila ang ilang mga naong gikan sa puloy-anan ni Jehova ug nanalikod. Ila usab nga gitakpan ang mga pultahan sa mga alagianan ug gipamalong ang mga lamparahan ug wala man nagsunog sa insyenso ni maghalad sa mga halad nga sinunog sa balaang dapit ngadto sa Dios sa Israel. Usa ang kaligotgot ni Jehova anaa sa ibabaw sa Huda ug Jerusalem ug iyang gitugyan sila nga igatugpo-tugpo aron mahimo usa nga makapahibulong ug usa ka talamayon mapagasutsutan sumala sa nakita sa inyong mga mata. Kay ania karon ang atong mga amahan nangapukan pinaagi sa kinuti ug ang atong mga anak nga lalaki, mga anak nga babae ug ang atong mga asawa anaa sa pagkabinihag tungod niini. Karon kini ania sa akong kasing-kasing ang paghimo sa usa ka tugon uban kang Jehova ang Dios sa Israel aron nga ang iyang mabangis nga kasuko ipasimang gikan kanato. Mga anak ko nga lalaki, ayaw na pag mapasidnagdanon karon. Kay si Jehova nagpili kaninyo sa pagtindog sa atubangan niya aron sa pag-alagad kaniya ug nga kamo mahimong iyang mga alagad ug magasunog sa insyenso. Unya ang mga Levihanon mingtindog si Mahat,
ang anak nga lalaki ni Amasai ug si Joel ang anak nga lalaki ni Azarias, sa mga anak nga lalaki sa mga Kothnon ug sa mga anak nga lalaki ni Merari, si Kis ang anak nga lalaki ni Abdi ug si Azarias ang anak nga lalaki ni Jehaleleel ug sa mga Gersonhon si Joa ang anak nga lalaki ni Sima ug si Eden anak nga lalaki ni Joa ug sa mga anak nga lalaki ni Elisaphan si Simri ug si Jeiel ug sa mga anak nga lalaki ni Asaph si Zacarias ug si Matanias ug sa mga anak nga lalaki ni Heman si Jehiel ug si Semei ug sa mga anak nga lalaki ni Jeduthun si Semaías ug si Uzziel ug ilang gitigom ang ilang mga kaigsuonan ug nagpabalaan sa ilang kaugalingon ug nanulod sumala sa sugo sa hari pinasikat sa mga pulong ni Jehova aron sa paghinlo sa balay ni Jehova ug ang mga saserdote mingsulod ngadto sa kinasulurang dapit sa balay ni Jehova aron sa paghinlo ni ana ug gidala sa gawas ang tanang mga kahugawan nga ilang nakita diha sa templo ni Jehova ngadto sa sawang sa balay ni Jehova ug ang mga Levihanon mingkuha ni ana aron dadon kana ngadto sa sapa sa Kedron. Karon sila nagsugod sa nahaunang adlaw sa nahaunang bulan aron sa pagpaputli ug sa ikawalong adlaw sa bulan miadto sila sa alagianan ni Jehova ug ilang gipaputli ang balay ni Jehova sulod sa 8 ka adlaw ug sa ikanapulo ug 6 ka adlaw sa nahaunang bulan ilang gitapos. Unya miadto sila kang Ezekias nga hari sulod sa palasyo ug miingon, among gihinluan ang tibuok balay ni Jehova ug ang halaran sa halad nga sinunog uban ang tanang mga sudlanan didto ug ang lamesa sa tinapay nga gibutang sa tubangan sa Dios. Lakip ang tanang mga sudlanan didto. Laabot pa ang tanang mga sudlanan nga gisalikoy ni Hari Akas sa iyang paghari sa nakalapas siya among giandam ug gibalaan ug ania karon sila anaa sa tubangan sa halaran ni Jehova. Unya si Hezekias nga hari mibangon pagsayo ug gitigom ang mga prinsipe sa syudad ug mitungas ngadto sa balay ni Jehova. Ug sila nagdala og 7 ka laking baka ug 7 ka laking karnero ug 7 ka nating karnero ug 7 ka laking kanding alang sa halad tungod sa sala alang sa gingharian ug alang sa dapit nga puloy-anan ug alang sa Huda ug iyang gisugo ang mga saserdote ang mga anak nga lalaki ni Aaron sa paghalad niini ibabaw sa halaran ni Jehova. Busa ilang gipatay ang mga laking baka ug gidawat sa mga saserdote ang dugo ug gisablig kini ibabaw sa halaran ug ilang gipatay ang mga laki nga karnero ug gisablig ang dugo ibabaw sa halaran ilang gipatay usab ang mga nating karnero ug gisablig ang dugo ibabaw sa halaran ug ilang gidala sa duol ang mga laking kanding alang sa halad tungod sa sala sa atubangan sa hari ug sa katilingban ug ilang gibutang ang ilang mga kamot sa ibabaw niini ug gipatay kini sa mga saserdote ug ilang gihimo ang usa ka halad tungod sa sala uban sa dugo niini ibabaw sa halaran aron sa pagbuhat sa pagtabon sa sala alang sa tibuok Israel kay ang hari nagsugo nga ang halad nga sinunog ug ang halad tungod sa sala pagahimuon alang sa tibuok Israel ug iyang gipahamutang ang mga Levihanon sulod sa balay ni Jehova uban sa mga piyang-piyang uban sa mga kinuldasan nga tulunggon ug uban sa mga alpa sumala sa sugo ni David ug ni Gad nga manalagna sa hari ug ni Nathan nga manalagna kay ang sugo iya ni Jehova pinaagi sa iyang mga manalagna ug ang mga Lebihano na nagtindog uban sa mga tulunggon ni David ug ang mga saserdote uban sa mga trompeta ug si Hezekias nagsugo sa paghalad sa halad nga sinunog ibabaw sa halaran ug sa nasugdan na ang halad nga sinunog ang awit alang kang Jehova gisugdan usab ug ang mga trompeta duyok sa mga tulunggon ni David nga hari sa Israel ug ang tibuok katilingban mingsimba ug ang mga mag-aawit na nag-awit ug ang mga nagdala sa trompeta na nagpatunog kining tanan nagpadayon hangtod nga natapos ang halad nga sinunog ug sa natapos na nila ang paghalad ang hari ug ang tanan nga diha uban kaniya na nagyukbo sa ilang kaugalingon ug na nagsimba labot pa si Ezekias nga hari ug ang mga prinsipe mingsugo sa mga Levihanon sa pag-awit sa mga pagdaig ang Jehova uban sa mga pulong ni David
ug ni Asaph nga manalagna, ug sila na nag-awit sa mga pagdaig, inubanan sa kalipay, ug ilang giduko ang ilang mga ulo ug na nagsimba. Praise God, hallelujah. Pagdaig uban ang kalipay. Unya si Ezekias mitubag ug miingon, karon kamo na nagpahinungod sa inyong kaugalingon alang kang Jehova. Tumuol ug magdala sa mga halad ug mga halad sa pasalamat ngadto sa balay ni Jehova. Ug ang katilingban na nagdala sa mga halad ug sa mga halad sa pasalamat. Ug ingon sa kadaghanon ni adtong may kasing-kasing nga mahinatagon nagdala sa mga halad nga sinunog. Ug ang gidaghanon sa mga halad nga sinunog nga gidala sa katilingban may kapituan ka laking baka, usa ka gatos ka karnerong laki, ug duha ka gatos nga nating karnero, kining tanan alang sa usa ka halad nga sinunog kang Jehova. Ug ang mga halad nga mga butang may 6 ka gatos nga baka ug 7,000 karnero. Apan ang mga saserdote diutay ra kaayo, mao nga sila wala makapanit sa tanang mga halad nga sinunog. Usab ang ilang mga igsoon nga mga Lebihanon mingtabang kanila, hangtod nga ang buhat natapos ug hangtod nga ang uban nga mga saserdote na nagpabalaan sa ilang kaugalingon. Kay ang mga Lebihanon labi pang matarong sa kasing-kasing sa pagbalaan sa ilang kaugalingon kaysa mga saserdote. Ug ang mga halad nga sinunog usab daghan kaayo, lakip ang tambok sa mga halad sa pakigdait ug uban sa mga halad nga ilimnon alang sa tagsa-tagsa ka halad nga sinunog. Busa ang pag-alagad sa balay ni Jehova gipahamutang sa maayong pagkahikay. Ug si Ezekias nalipay ug ang tibuok katawhan tungod ni ana nga giandam sa Dios alang sa katawhan, kay ang butang gibuhat sa madali. Praise God. Kapitulo 30. Ug gipaadtuan ni Ezekias ang tibuok Israel ug Huda ug gisulatan usab ang mga taga-Efraim ug mga taga-Manases nga umadto sila sa balay ni Jehova sa Jerusalem aron sa pagsaulog sa Pasko ni Jehova, ang Dios sa Israel. Kay ang hari nagpakitambag ug ang iyang mga prinsipe ug ang tibuok katilingban sa Jerusalem sa pagsaulog sa Pasko sa ikaduhang bulan. Kay sila wala makasaulog niadtong panahona tungod kay ang mga saserdote wala pa managbalaan sa ilang kaugalingon sa igo nga gidaghanon, ni managkatigom ang katawhan sa ilang kaugalingon sa tingob didto sa Jerusalem. Ug ang butang matarong sa mga mata sa hari ug sa tibuok katilingban. Busa sila naghimo og usa ka sugo aron sa pagpahibalo sa tibuok Israel sukad sa Beer-sheba bisan ngadto sa Dan, nga sila umanha aron sa pagsaulog sa Pasko kang Jehova, ang Dios sa Israel didto sa Jerusalem. Kay wala nila sa uluga kana sa igong gidaghanon sa paagi sumala sa nasulat. Busa ang mga tigdala sa sulat na ngadto dala ang mga sulat nga gikan sa hari ug sa iyang mga prinsipe ngadto sa tibuok Israel ug Huda ug sumala sa sugo sa hari nga nagaingon, kamong mga anak sa Israel, balik pag-usab kang Jehova, ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Israel, aron siya mobalik ngadto sa nang hibilin kaninyo nga nakagawas gikan sa kamot sa hari sa Assyria. Praise the Lord. Ug ayaw kamo pagpanig-ingon sa inyong mga amahan ug ingon sa inyong mga kaigsuonan nga minglapas batok kang Jehova ang Dios sa ilang mga amahan. Mao nga iyang gitugyan sila sa kalaglagan ingon sa inyong nakita. Karon ayaw kamo pagpatikig sa inyong liog sama sa inyong mga amahan, kundili nga itugyan ninyo ang inyong kaugalingon kang Jehova ug sumulod sa iyang balaan nga puloy-anan nga iyang gibalaan sa walay katapusan ug alagara si Jehova nga inyong Dios aron nga ang iyang mabangis nga kasuko mahilayo kaninyo. Kay kung kamo mobalik kang Jehova, ang inyong kaigsuonan ug ang inyong mga anak makakaplag og kaluoy gikan kanila nga nagbihag kanila. Praise the Lord.
ug mahibalik pag-usab niining yutaa. Kay si Jehova nga inyong Dios puno sa grasya ug maluluy-on ug dili mangalingiw sa iyang naong gikan kaninyo kung kamo mobalik kaniya. Praise the Lord. Praise God. So Kapitulo 30. Versikulo 9. Praise God. Hallelujah. Pusa ang mga tigdala sa sulat ning-agi gikan sa usa ka syudad ngadto sa usa ka syudad latas sa tibuok kayutaan sa Efraim ug sa Manases bisan ngadto sa Zabulon apan ang katawhan nangatawa sa pagtamay kanila ug pagyubit kanila. Praise God, hallelujah. Bisan pa ni ana may pipila ka mga tawo sa Aser ug sa Manases ug sa Zabulon nga nagmapainobsanon sa ilang kaugalingon ug miabot ngadto sa Jerusalem. Praise the Lord. Sa Huda usab miabot ang kamot sa Dios sa paghatag kanila og usa ka kasing-kasing sa pagbuhat sa sugo sa hari ug sa mga prinsipe pinaagi sa pulong ni Jehova. Ug didto'y nagtigom sa Jerusalem nga daghan kaayong katawhan aron sa pagsaulog sa fiesta sa tinapay nga walay lebadura sa ikaduha ka bulan usa ka dako kaayong katilingban. Ug sila mingtindog ug gisalikway ang mga halaran nga diha sa Jerusalem ug ang tanang mga halaran alang sa insyenso ilang gikuha ug gipanalibay kini ngadto sa sapa sa Kedron. Unya ilang gipatay ang Pasko sa ikanapulo og upat ka adlaw sa ikaduhang bulan ug ang mga saserdote ug mga Levihanon nangaulaw ug nagpabalaan sa ilang kaugalingon ug nagdala sa mga halad nga sinunog ngadto sa balay ni Jehova. Ug sila mingtindog sa ilang dapit sumala sa ilang pagkasunod-sunod sumala sa kasuguan ni Moises nga tawo sa Dios. Ang mga saserdote na nagsablik sa dugo nga ilang nadawat gikan sa kamot sa mga Levihanon. Kay may daghan diha sa katilingban nga wala man nagpabalaan sa ilang kaugalingon pusa ang mga Levihanon. Adunay sugo sa pagpatay sa mga Pasko alang sa tagsa-tagsa nga dili mahinlo aron sa pagbalaan kanila kang Jehova. Kay usa ka panon sa katawhan bisan daghan nga gikan sa Efraim ug sa Manases, sa Isakar ug sa Zabulon nga wala man naghinlo sa ilang kaugalingon apan sila nangaon sa Pasko nga wala mahasubay sa nasulat. Kay si Ezekias nag-ampo alang kanila nga nagaingon ang maayo nga si Jehova magapasaylo unta sa tagsa-tagsa nga nagaandam sa iyang kasing-kasing sa pagpangita sa Dios. Jehova ang Dios sa iyang mga amahan. Bisan pa siya dili mahinlo sumala sa paghinlo sa balaan nga puloy-anan. Hallelujah. Ug si Jehova nagpatalingog kang Ezekias og giayo ang katawhan. Ug ang mga anak sa Israel nga diha sa Jerusalem na nagsaulog sa fiesta sa tinapay nga walay lebadura sulod sa 7 ka adlaw nga inubanan sa dakong kalipay. Ug ang mga Levihanon ug ang mga saserdote na nagdaig kang Jehova adlaw-adlaw nga nanag-awit uban sa mga matunog nga tulunggon ngadto kang Jehova. Ug si Ezekias namulo nga malipayon sa tanang mga Levihanon nga may maayong salabutan sa pag-alagad kang Jehova. Busa sila nangaon sulod sa tibuok nga 7 ka adlaw sa fiesta nga nanaghalad sa mga halad sa paghigdait ug nanagsugid kang Jehova ang Dios sa ilang mga amahan. Ug ang tibuok katilingban nagpakitambag sa pagsaulog sa laing 7 ka adlaw ug sila na nagsaulog og laing 7 ka adlaw uban sa kalipay. Kay Ezekias nga hari sa Huda mihatag sa katilingban alang sa mga halad 1,000 nga baka ug 7,000 karnero. Ug ang mga prinsipe minghatag sa katilingban sa 1,000 baka ug 10,000 karnero ug daghang mga saserdote nga nagpabalaan sa ilang kaugalingon. Ug ang tibuok katilingban sa Huda uban sa mga saserdote ug sa mga Levihanon ug ang tibuok katilingban nga
minggula gikan sa Israel ug ang mga dumoluo nga minggula gikan sa yuta sa Israel ug kadtong na nagpuyo sa Huda nangalipay. Busa may usa ka dakong kalipay diha sa Jerusalem kay sukad sa panahon ni Salomon nga anak nga lalaki ni David hari sa Israel. Walay sama ni ana sa Jerusalem. Wow, praise the Lord. Hallelujah. Unya ang mga saserdote, ang mga Levihanon mingtindog ug ipanalanginan ang katawhan ug ang ilang tingog nadungog ug ang ilang pag-ampo midangat sa iyang balaang puloy-anan bisan ngadto sa langit. Wow. Praise God. Hallelujah. Mao ni mga igsoon ang testimony. Hallelujah. Wow. Praise God. Importante gyud mga igsoon ang mangita pangitaon nato ang kabubuton sa Ginoo. Bisan asa ta nga dapit kung atong pangitaon ang Ginoo, atong mag-ampo ta, moduol mamalik ta sa Dios, atong pangitaon ang kaayo sa Dios, ang pagkamatarong sa Dios aron atong ikinabuhi. Ang kaluoy sa Ginoo maanaa kanato. Dalaygon ang Dios sa iyang mahigugmaong kalulot. Praise the Lord. Pero kung kita maginahi ta sa atong kasing-kasing, magpatikig sa liog mo nagingon sa pulong sa Dios. Ang kapungot sa Dios maanaa kanato. Dili mahlayo kanato mga igsuon, mga higala ang kapungot sa Dios, ang kaligot-kot sa Dios, kundi ang kaluoy sa Ginoo. Busa kita magpaubos ta sa Ginoo, hanap ay pangitaon nato ang kabubuton sa Dios ug atong ikinabuhi tungod kay bisan pa kung nakalapas ta sa mga kasuguan sa Dios o sa kabubuton sa Dios, kung kita maghinulsol ang Dios pagpadayon pagpanalangin kanato sa dalaygon ang Dios, magampo ta dalaygon nga Ama, daghang salamat sa mga pulong, daghang salamat sa paglaom o Dios nga imong gihatag kanamo Lord. Hallelujah. Na ikaw ang imong mahigugmaong kalulot magpadayon Ginoo. Hallelujah, sa paghatag kanamo Ginoo og apuruhan Lord, hatag kanamo Ginoo og oportunidad Ginoo. Hallelujah, aron Ginoo makabalik kanimo aron nga ang pagkinabuhi kami Ginoo nga balaan diha sa imong ngalan, sa pinagi sa imong mga pulong Ginoo nga maoy among mabasa ug mo'y imong i-reveal kanamo Lord ang gahom Ginoo pinagi sa imong mga pulong. Dalaygon nga Amahan, hallelujah. Padayon namo nga gi-surrender Ginoo ang among mga kinabuhi diha kanimo. Ikaw lamang Ginoo, hallelujah, ang tinubdan sa tinuod nga kinabuhi ug kaluwasan. Sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo nga dalaygon hangtod sa kanturan. Amen ug amen. Praise the Lord. So hangtod sunod mga igsuon nga episode sa pagbasa sa pulong sa Dios. We're so excited nga nagpadayon sa pagbasa sa pulong sa Dios tungod kay ang pulong sa Dios mao'y atong kalipay, mao'y atong kusog. Hallelujah. Mao'y ang pulong sa Dios nga atong sundon, mao'y maghatag kanato og kinabuhi nga walay dayon. Tapos ang pulong sa Dios mao ang Dios, mo nang giingon sa Juan 1:1. Juan Kapitulo 1, versikulo 1. Ba, sa sinugdan, mao ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Praise God. So mao nga kung kita padayon sa pagbasa sa pulong sa Dios aron nga kini atong sundon, ang Dios maanaa kanato. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. So God bless sa kanatong tanan. Stay connected with God through His word.